Mityabaho ang iyan sa mga tag-iya sa upat ka mga panimay. Ngagingong ipugos pagsud sa kapulisan ganina alas 3 sa kadlawon diha sa barangay Ermita, Cebu City. Gipugos og abli ang pultahan sa balay ni Queenie Navarro og makita pa ang mga timailhan sa ilang gibuhat. Pugsanon sab nga giabli ang pultahan sa panimay ni Elena Ando og naguba kini. Samtang gidakop si Jerome Humawas. Gi-question ni Francisca Pugoy, apuhan sa 4 anyos nga si Skyler Abatayo, nga naangin sa police operation ni Antong Hulyo ang gibuhat sa kapulisan kaganinang kadlawon. Sumapa ang mga police wide dala nga search warrant batok sa matag-iya sa maong mga panimay. Ang nakabutang sa search warrant, Junel Flores o Baba Dico, unya ang ilang isa ka nga balay kang Queenie Navarro o ang balay ni Elena Ando. Nya pwede di na ma'am nga mangutana ko, pwede di ay nga musud ka sa balay, mo search ka ng balaya nga dili mao ang tagtungod, dili mao ang nakabutang dito sa search warrant.